Yati, di ba bataan? Pagkadisgrasya, natong-ingon. Natay, mga bataan yung, di ba, mga sugo. Kan may among-amungan, nagtambal ini. Patay kwartay patang mga tambal sa lungsod. Natay. Naghampol sa inyo, magkainit po kan. Kalabso! Alvin! Ikaw, sari! Atong hunaran na yung samad. Among lamang ka. Patay ka bataan na. Sari! Tumaayo kong dali, kaya mong tawang ang trabaho na ko, rin. Ben, Alvin! Pango na diyan, oy, katong tabangan yung sama na ng kalmunggay. Ay, yate, wala naman po na niya gigda ng minatayan eh. Asa kang suroy ron? Dayo, sige na mag-cellphone, mura kang pensionado, asa imong igsuon. Kung sunod ka ng mamuna, leka, o Asa imong igsuon? kita ka niya, Albert. Asa si Alvin kaya kung ahunaran niya sama na ng kalmunggay? Yate ng bataan ang kahatag lang magkonsumisyon. Matay ka, ma. Mangita, di kayo manapat. Sakit ka na. Rodin! Bakit ka batay, Alvin? Kadi harap mo ito ginay-ginay ganyan eh. Asa ron? Rodin! Asa si Alvin? Yate panguntanong ka. Ura! Yate kasi ikag sulsip-sulsip. Asa si Alvin? Blat! Ma! Wala siya ko kipulog asa si Albert. Bilat mo sa manday na eh. Pangutanon gani mo, maningog mo. O, inaisa na aman kayo dyan may kabalog asa si Albert. Pepe, wa mo gamag dalonggan yung amahan. Gasang taiyan siya tagtilog asa tapang gilakaw. O dyan may kakuyog kanuna. Pepe, gumilik naman mo mga bataan mo. Wa mo yung mga gamit, mga yati mo. Ug mangutana ka adto sa police station. Mga yati mo mga bataan mo. Wa dyan may pinta bisag gusaon mo. Basin di ay. Hindi, magkaunsan naman ko ninyo. Unya, asa Simon? Na, ma. Di na taman ngala ng Simon. Tuhay ito kusina ako kasi masima na. Alaw na pagani, nanihapon na. Simon, yati ka budget na panihapon. Ikaw na po ni ma. Natay kang bata ka, dalo kaso ka. Ma, si Alben, tuwa to basketbolan ni Balik. Ha? Si Alvin, ito ano pong basketbulan? Ay nawa kakabantay ng lakaw. Wala ito nanangid ni Mao. Ito di tagam ito minatayo ito na hupak ng kilay. Ay, sano, kapaso na ko. Ay, sa. Kaunsa na po ka din minataya ka, kakauna po ka. Yati ka bata na, kakauna po ka. Di ako na mo mong trabaho. Pag-ibadit na ito nagtamo ka na po, kakauna po ka. Kadinawa na magkagadako na magkantawa ka. Ay, mga igsuon ni mo ka nagbiwang. Pantay ka na ko, balikan na ako niya. Apay ka. Lapit ka mata ka. Mula ka, kuha kayo kung apasok sa inyong igsoong murag ino. Mula ka na magpay panangin. Bantay na mapagbalik na kung di mo man itrawuran ng balay ha, kay panglaya sudan mo. Imaan lagi mo nga bata mo. Na, Lagi ma, wait lima, time pass up ma. Di ka mo mag-airisan na yung mga sulob? Nangabukso sa punao. unsa ni mo gyud mundong dairo? Ang tawa da kang mga buhok. Kaulaw na naman ka atong bakas-bakas sa atong sintro. Ano nga naman ha? Wa ko pa mga bisyo sa bisin kay giuna mo nako. Pagka, kita ka ng mga silingan ha ato na daw. Makayo ito pula man og walay gaalima. Ay karon maginana mo? Ikaulaw na naman ko ninyo, bikay mga bago mo kabisi mga minataya mo. Ma, pagpalit niyo pagbalik ma. Pisa ka kadungdong na kana, mangita gyapon kag pan. Usa man taon na ginawa nimo? Kawas pa unsa may palit nako, magaibot og bolbol og gibaligya. Kung makatugon ka na ako, mura kog bangko, nagibilan nimo kwarta. Ay, kamata. Tesa, ma! Kwan sa pangload ma be? Pangload ba? Isi-serve si Binti lang god. Ay! Kahilas ko rin mo magkapanugo! Asa mo ko kwarta? Mamuri ka? O ka na yung gisigig kulin ko ng silpon-silpon o ganukto ka ng parlor! Abila! Pagkita kag panglod! Bantay naman akong sugo yung mga trabaho na, igbalik na hindi pa namuhan, magkatala mo na ako! Ingatay mga bata mo, bantay mo na ako ha! Yati ni Alvin na yung layo na ba kayo to? Saan naman ang nakuha ni Ron? Layo ka, hindi, basketball! Baybalo, adunay may tabo nga brownout karong alas 5 taman sa alas 9 sa gabi. Daghang salamat sa inyong pagsabot. Na! Brown out na po! Tilan. May rapaw. Agkandila tong mama. Tao to, agkandila. Tao nga ko to. Hindi mo na pero ang gabayan ka ng isakto. Asa mo to kung kanila hiri at ipaandam to tadaan. Kaya tinanong ni.
Asa ba ito nang hiiri na mo ito gibutang na ako? Ay, kasi sa po na ito pa. Ano na naman ito ikaiwat-iwan manihapon? Natawa na, katol ba naman yung hibil-hiri? Ano na ba kanila? Ay! Asa ba nito nang ipandulaan sa katotong mga bata, Roy? Siya naman, hindi ito po ganyan yung gabi yan eh. Paraan ato na ba suguro na 5? Ay, pusa ko din. Rodel! Nakabantay ka itong kanila hiiri gutang na ako, gani ha? Ay, inay, laman makay. Pilat. Asang ilan makunin mo na di dya kutig kubik-kubian ay mga gamit hana. Ay, nausa po din nang huwag ka na sa mabrand at kinahanglanon kanila, mawala. Ay, kwarta, magpalita ito, Rodel. Magpalita ito kaning kwan. Kakapulikin na naman kung pangitag kwarta. Ito kanila ka to. Oh, sige, ma. Mato na ka. Oh, sige, ma, matro ka. Matro ko, dali ako lagi ka niya. Ay, sa may nakaw itong bataan eh. Abtik magkasugoon kadalagan man. Ay, kapaningalahan. Nanakipang Lord. Supaya pumanok to ko parlor. Pang-email na, Patrodel. Oo. Pang kuan ni email kay kuan. Kaning hapit ako mumitik. Ay, yate ka, mitik na yan. Nakabo mo na ano ba? Dili ka mo naman na ha? Sige, action! Ako no ko kan. Uga plan. Play na minatay ka. O diya ga? Play. Ma, pag sino? Pebalo. Adunay mahitabo. Ano na? Linog. Ang yang alas 12 sa gabi tamag alauna. Tungod kini sa bagong magtiayon nga nagkaipo. Ay, Play na. Palihog ling una inyong country aron di mo mga lusno. Aron timing. Sini Alvin. Dito to, dito to na. Tinda kinantiyan. Kena, si. So, mana? Mana nako na. What's up mga mamrang? So karon mag-shoutout tayo sa YouTube. Shoutout ni Miam Pick Vines, Ishan Ohenra, Jinilin Patoy, Moises Balaba, Mitch Manyuzo. Shout out doon sa Taheli Parto. Shoutout sa Mahayag Vines, Elin May Bual, Careless Whisper, Balamba Mix TV, Dixon Vlog, Ginide Sirane, Nova Haya, Salon Daget, Markel Hinaot, Master Yan Vlog, Song Lover. Shoutout ko ni Ray Umanda, Michael Kutad. Shoutout Rex King, Bulisher. Shoutout Giselle Apaw. Shoutout Romil Bantilan. Ano kalagi? Yaga ang pa shoutout. So shoutout dahil Secure Sniper. Shoutout Algie Watson, Bram Talayong ug asa mo ka magibutang karondong pag-amping dong. Shoutout dahil ni Alvin Daniel Tumapon. Keep safe. Asa nakatawa ka pero Naparecover pa itong nakadawit pa dire oh. Kinakadawat na siya 550,000. Dilisan og Angel Eye Projector. Kaya ka kayang panglantaw niya. From Kuya Will. Shout out Secure Biners, mga idol namo. So more dito taran guys, so ikalimot pag-subscribe, pag-click sa notification bell para ma-update mo sa mga upcoming videos na mo makalingaw no. So more dito taran, there are official na mong account na diha. Ipalo. Follow na siya, follow. So, na dito, makalingaw mong mga content po dito, no? More dito taran, #mamarang. Secure TV, your greatest playboy against stress. Peace out.